na para sa'yo. Hello sa tanang mga suking tigpaminaw, ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako sa Buena, 30 anyos. Apan sugdon ko nga akong kaagi sa diyang edad pa lang ko 15 anyos. Ug sa dili pa, paliw ko na sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, maghintay ka lamang. Sa Remin Protection Center, ano yung kining tilimanon? Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? May kining gusto ka babay nga taga Surigao del Norte. Hanggang tumatatampo nagtaas nga Buena. Anak! Ma, ganun na ka magtao din sa ato. Huwag nga na nagilakbang ka. Ganun na may luhon sa suwan sa tumbay. Anak, si Papa di mo. Si Papa di mo. Kaya naman din si Papa, ma. Ano si Papa di mo? Patay na si Papa di mo, anak. Mau kaya na matya ni Papa di mo, anak. Besag mo pa magkahunong ang dikarga kayang gisakyan. Alang unta sa iyang pagnaog. Milayat siya gikan sa dikarga. Ug sa iyang paglayat, ang iyang yung uang napaot sa yuta o nabuang. Mao ko na hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Magunsa na malantaan ni Ma. Wala si Papa. Manang, wala si Papa. Patay na si Papa. Abot lang mga anak. Besan ako. Mapagkumasayod ka doon sa iyang buhaton. Karon nga wala si Papa ninyo. Naglibog ko mga anak. Pa! Anong imaman mingibiyan? Anong man? Unsa? Muanda ko sa pag-eskwela, ma? Mao ka na, anak. Pasensya ka na. Usahon man nato. Wa man tayo kagasto sa imong pagtungha. Mayo man tong buhi pa si Papa ninyo. Kaya akong kita, makatabang-tabang naman sa karinderya ni ng Mila. O ang ako sang pagpanglabada, dako ng ikatabang. Kaya, bisan pa manggani ko nakaabang ko sa inyong amahan, pero kung ang paghihapon kini sa inadlaw-adlaw nga natong konsumo. Mangundang na lang una sa imong pagtungha, haba. Sila lang unang imong mga manghod may atong papadayunon sa pagtungha kay mga elementary pa man sila. Sakti lang, ma. Nakasapot ko. Manarbaho ka. Oo, ma.
mukoy ko sa silingan nga si Ate Chrislyn nga to sa syudad. Aron ba makatabang sa kunin mo, ma? Pero anak, bata ka pa kaayo. 15 anyos ka pa lang. O pa'y mo dawat ni mo sa imong pagpang-apply trabaho. Sudlon man kuno ko niya maisip maid nga to. Kaya nanginahalan pa man kuno ang iyang amo ko sa kamid. Kunya, kay bawa naman ko sa tanang trabaho unan sa bahay, ma. Huwag iyan na magaling natawagan ang iyang amo, bahay na ko. Sige na, ma. Sugot na good, ma, ha? Ay, nala, sige. Kung mao'y gusto mo. Pag-amping taon dito, anak. O kung di kayo mo kaya ang trabahoon, paulit lang din sa ato. Oh, ma. Manang, mingaw na kami mo. Mamana, mingawang kami ni mo, manang. Mga manghod ko. Anak, gimigaw na kay kunimo. May kinakunahon na kas pabakasyon din sa ato. Murag, sa kong tanaw. Nakauyon ka sa imong gitrabahoan dito, kaya nambo ka man. Suod pa lang gani sa pilang kabuan ni mong pagpanarbaho dito. Pito manang. May puti, pigog ka. Kaming doon si Mary, mga lagong. Mura na mag-anak og dato, manang. Ay, kamugid. May paulit ako din kay di maganda ko mantos ang kamingaw na ako din Pero mubalik na dayon ko, ma. Duha ka adlaw ra ang panangin ako sa akong amo. Og usasad ni sa akong tuyo sa pagpaulit din dawatan ni mao. Oh, lo, ang sama na, manang. Cellphone. Uy, cellphone? Ano imo ko katagang cellphone, anak? Aron makukuhaan ang akong kamingaw ninyo. Oh, dali. Gabi sa unsang orasa, makontak man dayon mo pinaagi ang cellphone. Uy, hala. Di man ko magkamao mo gamit, anak. Tudloan ti ka, ma. Hasta mo Raul, Mary. Tudloan ta mo kung nasaon paggamit aning cellphone. Hello, ma. Kumusta? Nadawat na ba ninyo ang kwarta nga akong gipada? Manang. Dong Raul, ikaw malagi ang mitupag. Asa man is mama? Utas sa record nga na naghilagman ka. Manang, si Mama, lain kaayo. Tunan si kidang lalaki din sa bahay. Wasa? Uy, anak. Kakalitan imong pagpauli. Huwag ka malagi magpahibaw mo, pauli ka. Kinsa ka na mong bisita, darling? Nagdaga naglaki din sa bahay, ma. Siya ba ang gipuli ni mo kang papa? O pag gani mag-usa ka tuig sa pagkamatay ni papa, imo na dayon siyang gipulihan? Anak ko, Antood, siya day si Paktor. Paktor, ang akong kamagwangang anak nga nagtrabaho sa syudad, si Wina. Mau ba? Wina, kumusta ka? Manang. Manang, mo ba nalang mo si Manay, be? Mau na, manang. Di na may ginang mo puyo din, eh. Karon pagpili, ma. Kanang imong laki o kami nga imong mga anak? Anak, pero ko tawag imo man kung papiliun. Mga anak ta mo. Parehas ta mo mga mahal. Pag mahal sa nako si Paktor, mahal ta sa mo. Kinahanglang mamili ka, ma. Tuod kay dili mi gustong imong mga anak na pulihan na nimo si papa. Dili, ma. Mga anak, sabta ko ninyo. Lucita. Murag wa makauyon ang imong mga anak sa kung pagpuyo din sa inyo. Maong mas mayo na lang tingali nga upahawa lang ko din eh. Maayo kay nakasabot ka. Pasayloan ko iday. Nagminahalay lang si mama nimo. Pero kung supak sa inyong mga buot, ang masad kon magpabaga na lang ko sa kung naong sa pagpuyo din eh. Maumubiya ko din eh. Oh, Dong, nga nananawag man ka. Manang, si Mama, wala din sa ato. Yan naman gibiyaan si Mary. Basta, Manang, magunsa naman lang may ni si Mary. Dong,
Ayaw mo kabalaka si Day Mary, ha? Sakti lang. Bisan ugwa ng atong inahan. Kaya na ito mapagkabuhi. Maski pili niya yung laki kay nato nga iyang mga anak. Manang, Maulang gihapon dong. Magpadagi hapon kong kwarta ninyo diha. Aron inyong magasto diha sa inyong pangonsumo ni Inday. O sa inyo sa pagtungha. O kayo mo pagkunat sa pag-eskwela, ha ba? manang. O isaad na ako dong nga magtarong kit mo diha sa inyong pagtungha. Kaya ako bayang ari. Ako nga rin mo kayot kog maayo aron makapadayon dit mo sa inyong pagtuon. O hangtod nga magkahuman na mo si Inday. Isaad ko na ninyo dong. Dili ko magminyo hangtod nga makapahuman ko ninyo sa inyong pagtuon ni Inday. Manang, Kaya ni nato. Og ikaw na bahala ni Inday diha, ha? At iman na ang imong manghod. Isalik ko ni mo si Inday dong. manang salamat. Kaniyagi ka sa graduation. Congrats dong. Kalain sa Diyos, nakagraduate ka na sa high school. O kinitungod ni mo, manang. O si Mary Sab. Second year high school na, next year. Ma-cute. Gusto dyan ka, Manoy. Daghang kay salamat ni mo, ha, Manang. Sa imong pagpatungan amo ni Manoy. Og paningawhaon gihapon ako nga mapatungha ka sa college dong. Manang, Gwen, kumusta man tawag pingon ni mo? Sugdang taon, Gwen? Louie, giing na nabayati ka. Nawa kay mapaabot ka na ako. Dili pa lagi kumusod niya ng uyab-uyab tungkol sa akong mga manghod. Itaklik nga to sa lain ng imong gugma, Louie. Nakakita ka paglaing babae nga imong higugmaon. Uwi na. Ma'am, si inasab unta ko. O ginaot unta nga musugot ka, ma'am. Dako na kay kag naka sa advance na ko na. Pero sa laing bahin, nakadahi ko nimo kay ang tanan dito man padung sa galastuhan sa imong mga manghod nga imong gipatungha. Butan ka nga pagkaigsoon. Kung di ka palang maayong mo trabaho, ugsod sa pila na ka katuigan nga nagsilbi na ako isip katabang, asa man ko musugot ba? Tungod kay dako na kayo ang imong naka sa advance. Salamat kaayo, ma'am. Bahala nagmaniguan ko sa akong pagsilbi ni mo, ma'am. Mapatiwas ko lang ako mga manghod sa pagtungha. Pila may imong gikinahanglan. Congratulations, Dong! Nagkahuman ka na gid sa college. o kinigdaran. Tungod di mo, manang. Congrats, Manoy. Kamundo si Mary, manang. May hugahay mong inspirasyon. O karon nga, nakagraduate ako sa college. Sa di madugay, magkatabaho na ko. Ug maundang ka na pagka-maid, manang. Dong, Ay, kabala ka lang. Di ko magminyo. Hangtod ka magkabawas ko nimo sa imo pagpatiwas ako. walang ko ilaing pangayoon ni mo, Dong. Maura kini. Ikaw na ang akong saligan sa paggasto sa pagtungha ni Inday sa iyang college, ha? Uy, problema manang. Buhaton ko gita. Huwag isaad ko nimo. Di kagid magmahay ni papatiwas man ako pagtungha. Diligid man ang wina. Dong Raul. Wag
Hangtod ko magmahay, kay napatiwas man sab nako si Dong Raul ang ako manghod. Proud kay ko sa kong kagalingon nga bisan pa man og wa ko makatiwas sa third year high school kay nagpamed naman ko. Apan nahimo mga professionals ang ako mga manghod tungod sa akong pagpaningkamot ug tungod usab sa akong pagabay nila isip ilang kinamagwangan. Daga pagid intawon ko hantod karon og 30 anyos na ko. Adunay gipahinay-nayag tukod nga bahay ang akong manghod alang namon tulo ug malipayon nakaayong mi karon. Kanimo Malusita Villaver, kung nakadungog ka man ning akong tampo, kung hain ka man karon, hinaot nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Ay kapala ka, gipasaylo ka na namo sa imong pagbiya namong imong mga anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat. Mao kita mga igalang kaginawena nga taga Surigao del Norte. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagahan, maghintay ka lamang. Amang kaagi gibuhatan o doon sa Radyo Luis Marias, subos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalak, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa babada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa sakap. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa sakawit, care of Station DYHB Cebu, Gold Palace Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. May masada email sa handumanan_612@yahoo.com. Hanggang sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Okay, kay sunanan yan sab kita, nining atong naandang tulamonon kun ako'y pasultihon. O ganyan sab kining inyong naandan sab muserbisyos kanginan, ubanan ni Bortiban, Ate Pres, ug kabanan namo ni Guliat, tanan dire, no? Si Trifon Pai Barilio Morales, once again, asap ng yapon tamay gala, always say a prayer. Bueno, kay sunan, ang swatampo karon tungatagan og pagtagad. Pinadakin is usa ka asawa nga magtago ulang sangan nga Marta. Dili ko na gid unta kini angayan nga buhaton kay 50 na gud ang akong panauikon. Pero tungod man gud ning akong bana nga chicks tirada kaayo, kay mura man ni siya og asukar nga tungod sa katamis, daghan kayong mga hulmigas nga modugok. Mao nga nakahuna-huna na lang ko nga mao ni ang akong buhaton. Tingganlan ba ninuon ko sa akong banag dili mao? Mao man gud ang mga panghitabo. Uy, nagunsa man ang akong bana? Murag yun na. Naman na siya cellphone. Solidad kayo da. Di cellphone na. Karun ka. Sige, bye. Okay. Presyo? Marta. Ngano ba, ha? May cellphone ka na? Ha? Oy. Bago na kong gipalit. Yatis ra. Sa yatis ra. Ngano man ha? Uy, Marta. Oh, mga necessity ni nako ang cellphone. Sa? Karon na lang? Kinanglanon jud kay din ako, Mart. Naibaw ka baya sa to negosyo. Baboy, kanding, manok. Nya og nay mo baligya silang baka. O baboy ba? Manawag na lang sila nako. Di na kayo lisod. Kaha? Oh, nga naman de. Nagtokang para binuang ning pagpalit ng cellphone para ni sa tong negosyo. Pero nganong karon naman lang? Tungod kay karon pa kumasayod nga ang dali kayong mag-contact nato ang ato mga suki, pinaagi ra ning cellphone. Isi! Oh, ano? Unsab na pagtuon nimo, ha? Nga gamiton ko ning cellphone sa mga binuang? Ha, Marta? Why siguro, Presyo? Hilom di ay. Oy. Di bagting. Ano, nagduda ka, hala, tubagon ako. Hello? Ha? Oy, Asturias ni? Ay, si Biloy? O, unsa man, Loy? Baka? Pila ka buok? Tulo? Ang baboy, 15 ka buok. Tulo ka baboy, tulo ka baka, 15 ka buok. Sige. 315, kuhaan ko na. Ayaw nagibalik yung line, ha? Ako na nga, oo. Sige. Magsabot na tas presyo. Sige, Loy. Bye. Kita mo na, Marta, ha? Dali na kayong komunikasyon. Ugwapa ko yung cellphone, ha? Posible mabaligya itong lain. Pagkanugon, kwarta na maging bato pa. Baho? Bantay ka lang gid Presyo, ha ka? Malipay ko gamito na ni Mustinarong. Dili sa binuang. Maibaw ka ra, Marta.
Og sagulan ni nakong binuang kay bisiton ta sa itong negosyo. May bawo ka ra. Bantay ka lang, yun. Bantay ka lang, please, ha ka. Negosyante manggod mi og mga baboy, baka, kanding, ug uban pang mga mananap. Ug amo usad nga itumod sa merkado. Miasin sa gyud ang among pagkabutang, pero nagkaanam-anam sa kog pagduda sa kumbana. Gani day gabi ana, nakalitan na lang ko. When I fall in love, it will be forever. For I'll never fall in love. Yawas kanta-kanta. When I fall in love, man. Ay, naunsa na sa kadya, Marta, ha? When I fall in love, gyud? Nga naman eh. Nga ka ng kanta yesterday's favorite man na. Og labot pa, ha? Sa trato pa ta kaniyan to, mo kaniya itong theme song, When I Fall in Love. Nakalimut ka? Noong alaw pa man to. Hasta karon, maugyapon na. Pero minyo na ta. May lanas man nag-uyab. Uy, parihas na, Marta, ha? So sa kagamay butang da ginuton pag yun mo. Ay, ikaw ay gamay butang ginuton pa mo. Small business, very hot yung kahay. Yun na. Asa man ka? Nag-ilis man ka, ha? May sabot mi si paring Abloy. Anarami sila for the boys na god. Pulos may mga laki, oy. Kaha? Tingali. Mao lagi. Haligaw-lingaw ning ako sa kaboy, Marta. Wa ka na isagol nga binuang presyo? Naunsa ka ba diya? Ha? Unsa? Nangabog ka? Uy, mga tiguang na taoy. 50 na guidad ni mo. Unya ako, 55. Mo ni hunaw na, Wa na ko maghunaw na pa na Marta ka na mga check diya. Maglisod na mga niko ni mo. Salain pa ba, ha? Pero... Og dumaga presyo. Mulabok ka gyud, di ba? Baya ka, Marta. Bisag piso pa, wa na gyud. Sumabit tao. Ay, mawala tas to mga anak, oy. Bantay ka lang bitaw. Ang mga babae ra ba, mura na sa gulmigas. Tanaw nila nga tamis kay ka, adto ginabudugok nimo. Ilong na, Marta, unsa ka bitaw, ang takag tapi diya. Ay na lang ko nimo presyo. Ibabi ako sa moto sa mga tiguang nga mga lalaki. Kayon sa may moto, ha? Old Carabao eats young grass. Tawa ra ba? Ha? Tawa man ka. Kay tinuod man, ha? Di ba, Plisyo? Hastilan ka di mo, Marta. No time for love. Pero mutuo ka ng panultihon. Nga magkatiguang ang kabaw, magkagahi ang sungay. Huh? The older the Carabao, the stronger the horn. Mutuo ka na. Actually, di modo. Ang ubang tingali, pero ako, Marta, sultihan talang ka. Gone are the days na gyud. Sama na ibaw ka bitaw. Ha? Unsa man ta? Pila na ron kagabi nga iyahay na lang tagtakilid. Mag-abot na lang atong lubot. Mag-utanay na lang ta. Og ari na ako. Pero og salain, kuyaw pa kayo na. Basta wa na gyud, ha? May paibuwad bulinaw. Gahi pa. Pero ako, sira. Whatever will be, will be. Nala. Ato na ko. Og, sulti naman nato eh. Daghang sulti, daghang sayop. May paiwa sulti, wa pa sayop. Sige, ato na ko. Kadiyot. Kadiyot, tagod. Hold on. Ngano ba, ha? Ngano ka, mura man kag kinaindog? Naunsa ka? Humuta ra, Kahumot ra? Unsa ba'y humot, ha? Humot ka kaayo. Huh? Murag apostolis ka na hog sa karo. Uy, unsa ba'y humot, unsa na, apostolis na hog sa karo nga, baratohor man kaning perfume nako. Ha? Kulon raman na, kulon. Unsay kulon, ha? Unsay kulon? Unsa man na, Magallanes? Unsa ni perfume ni mo, ha? Presyo? Unsa ni? Kuana, oy. Vector DC. Si Victor Dese. Victoria's Secret. Bayo. Nakabantay ko nga murag nagrusas na akong bana. Nagpatupi na og simi-upaw. Unya nagsigi pagigpatina sa buhok. Wa na gid maklaro ang uban. Magpakuha na sa balibos yung ilong. Murag na transform na. Kung sabitin pa, murag nagluno. Hangtod nga, adun ako igagaw nga bayot, mao'y nagbalita na ako sa tanan sa kalihukan sa kumbana. Pastilan gaw. Hastilan, wa di ka may bawas balita karon, ha? Wa ka may bawas in karon? Saan sa man gaw? Bahay sa imong bana, oy, nga sino'y plisyo. Ha? Nga naman na ikaw? Grabe kay gaw. Mura si Haring Solomon. Usay.
O, lagi! Kada maglakaw, tagura ka buhok babae ang ikauban. Agbay sa pikas, agbay po sa pikas. Ug ang kwarta, gaw, manglupad lang. Wari ka kay bawa na, ha, gaw? Ha, Marta? Unsa? Hoy, barakong dako ang imong bana, gaw. Barako! Unsay para ako, gaw? Butakal! Unsa? Unsa mo takal, gaw, ha? Astilana, gaw. Nagbata maladay kag morning. Sa estrada na si Pleasure, oy. Pikas ug pikas mo ba? Left and right. Pero, gaw, ano na ba kay babae nga mutukob anang akong bana nga Oy. nagbungis naman, ha? Ay, kwarta man, gaw. Kwarta mo, oy, gipalihok. Ha? Maudi ay, ha? Maudi ay. Pues, go back yun din Ayaw pangaway, gaw, ha? Ayaw anang una-una. Naraba mo yung negosyo, maayo ang dagan raba inyong negosyo. Anugon kayo? Kusog ba kayo ng pangwarta ninyo? Ano, saan naman na akong bahaton, ha, gaw? Pues, sa iyo na kayo na tabangan ti ka. Usawan man. Mangarte ka. Magpasiksi ka. Madaba ka na, gaw. Nga tiguang naman ko. Oy, way kwartas tiguang, oy. Ay, nabali. Way tiguang sa kwarta, gaw. Unya, usabay akong buhaton. Di ka magpalupig. Ipakita sad nga labaw kasta ng mga babae. Kanang imong ilong nga medyo nagaplagamay. Ipanuslip na. Unya, ipataas na. Ha? Oo. Mao ba? O kanang imong kilay, nipis man kay nanay. Sus, tulo naman lang nakbuok ng barog diha. Ipatato na, oy. Aron mo bagga na, unya mo itompod. Mao ba, gaw? Ayaw lang pangita og away. Palaboy ng mga babae sa imong gikabuangan rong bana nimo, ha? Ang kanang mga babae nga gikabuangan sa imong bana, palaboy na. Unya kada imong suwang nga medyo ay dumpol kayo, nga murag suwang sa kining kanang grouper o sa pangalan apli sa ibang binisay anang grouper, gaw. Ang butang nimo. Kada bang isda ba nga pugapo, dumpol kayo, nay pabawga na. Ipabaw? Oo! Kanang mura kag babay sa Israel. Bahaw kay mong suwang. Unya, ipakuladji na. Mao ba, gaw? Unya, kanang ibong api nga dagga na kay mga kulubot diha. Ha? Kanang mga butlog-butlog. Ipapisyal tao na, oy, naunsa man ka. Ha? Makuha ng mga buti-buti ni mo. Mao na nakaingon nga, wala ka na hismanoy plisyon ni mo. O, sige. Unsa pa, gaw, ha? Unsa pa? O kanang ibong lubot, ha? Ha? Nga sapyot na kayo na? Ipaugdo na, oy! Mahimo din na, gaw! Oo, maugdo man na! Ipakuladjin, gihapon na nimo. Kay maugdo man na. Ug angayan ka na unya kayo magmaong, gaw. Bugdo naman kay na imong lubot, di angayan na ka? Mao ba, gaw? Ug ayaw lagi pangaway, ha? Palaboy ng mga babaeng gikabuangan sa imong bana. Dakan ko ka kwarta! Kay og magwapa ka na, gaw. Wala na sa plisyon mo. Magkamang-kamang na na. Basta, pa-injection lang yon. Lakip na ka ng imong mga bukton nga kurayot na kayo. Pa-injection ni sanda. Mao ba, gaw? Unya, asa man ko magpa-injection, ha, gaw? Ato sa Manila. Ato tas Manila. Ubananti ka. Pasangi lang ang mabakasyon ka. Kay masugot mo kina plisyo kay wag kasom. Makahuygo siya, makabuylo na siya mga babae. O, sige, gaw. Pasangi lang ko nga mo bakasyon sa Baguio. Kuyog ta. Okay, buhata din agaw. Basta mga usa ka buwan lang tas Manila. Ako'y bahala nimo. Suhito mo ko sa Manila eh. Okay, gaw. Ni agutay daghang kwarta. Nagyad! Basta, ayaw lagi pagaway, ha? Ayaw lagi pagaway. Kay anugon ka na inyong negosyo. Pangarte lang, God. Magpasiksi ka. Nga bata pakagaw. Nga bahimo kang bata ba? O magpanilap na sa plisyon mo. Okay, ha? Gidagit ko sa kong igago nga bayot sa Manila. Walang mi kang Dr. Bello, lain sa nga mong giadto. Og tuod man, nakaingon ko nga bahala nag makagasto ko og dako, basta di lang mangita og lain ang akong bana. Di lang ko mangaway. Nausab na gid sa hingpit ang akong naong. Ingon man ang akong lawas. Namistisan ako. Labi na nga na-highlight na akong buhok. Mura nagbuhok-buhok sa mais. Mga pagpauli na nako, wa gid ko magpahibaw sa akong bana nga mopauli nako. Ug sa pag-abot ako sa bahay, wa diha ang akong bana. Ha, sige, gaw. Muadto na ko, ha? Ug bantayan na imong ilong, ha? Ha? Nga naman, gaw? Bantayan na nga di masangit kaya tingali mapungal mo niya na.
Ha? May tag dito na silang dibol kay murag ligon pagkabuhat ka na nas basak biyanihan. Ha? Mura na niya kag Pinocchio ana, ha? O sige gaw, arin ako. Iba-ibog na ng plisyo. Hay! Sukara lagi gutos plisyo ang makakita ron nimo. O sige gaw, arin ako, ha? Okay, gaw. Ako'y pobreng alindaw. Daw. Karon kang presyuha ka. Makita nimo. Mura na ko si Lady Gaga. Pagkataod-taod, may abot ang akong bana nga si Presyo. Nagbarog ko sa may bintana nga nagtalikod. Kay tuyo na ako nga pakalitan na ako ang akong bana. Nena si Presyo ay. Masika kidun ang mata ining tawhana. Of all the girls I loved before. Kanta-kanta pa. Of all the girls. Ni anay. Hoy, tiyam day tao. Matubang ko. Ing. Hi, Presyo. Kinsa ka? Huwag ka na makailan ako. Ha, Presyo? Si Marta ko. Oh. Gikan ko sa Manila. Uy, ikaw ni Marta? Marta, ikaw ni? Oh, Presyo. Ako ni, si Marta, ang imong asawa. It's me. Uy, Marta, uy. Naunsa man taong ka? Nang huboy ng naong nimo. O kaya mo ilong, muram nagsi Prinsipe Hermoso. Mura ka magkikidni, nang hupong ka. Kanay mo mata na. Nagsinaw mo na. Contact lens ni. Sa contact lens, muram ng matas ka siyang. Uy, Marta, naunsa ka gudoy? Giango-ango ka na? Hay, gigal ka mga sa Manila. Nganong malang ka mo, diretso sa Mandaluyong, dito sa Mintal, karaw yung kabuhi ni mo. Ngano ka, uy, Marta? Presyo! Presyo! Maukili karon na nga kung pangayuan ninyong mga huna-huna. Unsa naman hinuon eh? Ginsulto mo kog maayo sa kumbana? Kisaway pa ko. Sayop ka niya akong gibuhat. O husto ba ka ni? Unsa man og kamoy pasultihon? Tabang itawong ko ninyo, oy. Nagrusas naman ko na yung bana na ako. Marta. Hi, hello, Barkaman. Maayong adlaw. Maayong adlaw. Ug sa tanan, sukya Tanan. paminaboard. Maayong adlaw. Salamat. Ay, labi na sa atong mga, sa atong iski diya sa si Bunga, sa poblasyon, si Lorraine Kate Bacaltos, anak ni Mayor Lionel, no? Amo itong iski diya, labi na sa itong Vice President, si Richie Phil, o gingon man ni Madam Caroline Bacaltos. Thank you. Kapikas sa atong Mayor, diya sa lungsod si Bunga. O si Fred. Fred. Fred Corey. O yung anak, si Alan. O si Kuya Nick. Kuya Nick Pipito. Okay? Okay. Tanan. Bear na ta, bear. Bear na. Bear. Oy, pista mo na ron sa kuwan. September. Oh, meron pista sa Lindugon. Si Mala. Mo ba? Oo, sa Mahal nga Birhen, September 8. September, Gwata ma-adjust. Kuwan siya ka ng... Kining sa kuwan, sa Mahal nga Birhen. Patron? Mahal nga Birhen, birthday ni Mama Mary. Birthday ni Mama Mary. Pero September 8. Kana bang pistaan ng kuan? Kanang Tomas, Santo Tomas de Villanueva, di ba? September gusto mo na. September. September 24. Oh, sa kuan, Marcial Law. Pardo. Sa Pardo. 21, 22. Danao. Na. 21, 22. Karon birthday ron ni Mama Mary. Birthday ron daghan ng tao sa Lindugon. Huot ron. Lanan ko diyan ni Prater Martin, Prater atong mga kuan diya, lalay. Ito ang gigod dito kay mo MC ko ng alauna kanang haranas Mahal nga Birhen. Adi ay. Ako si Boy Patalingog. Kami si Boy Patalingog. Sige. Sige. Si kato sinderon si Marta. Marta. Negosyante mo ni sila niya kagkwarta. Nya mga kuan na mga ididara na ba. Nya kaniyang ba na murag tungos kada kwarta. Chicks tirada sa gayong. Pikas-pikas babae agbay na. Oto ang asawa kitang bagal sang gigagaw nga bayot nga ay nalagawaya. Ay mong buhaton pangarte na lang. Bitaw. Haron mabali ng kuan sa mumbana diyan mo. Di na mangitaglain. La, tutas Manila.
Pa-injection sa mga ilong, pakuan sa kanang mga naong nga mo. Pausap, kanang mga pausap. kurayot. Pausap, injeksyonan Kuan ang para hugot na. mahugot. Lubot, imong kuan, patatong. Dito sa Manila, usagbuan sila. Pag-abot nila, pag-uli, waki lang yung bana. Kaya ni guwapa na siya. Mo to pagkaibaw nga, yung asawa, so, matanong sa kigyan, ungo naman ka. ano wala kang blitzos mandaluyong? Ito mental? Gola, 1,000. 2,000 sa pagpaninguha nga para dili mo mag-chicks boy ng yambana. Gisulto nun siya. Oo. Pero naa naman na, Marta, pero ka na rabag usahay board ka nang mapa-NG ka o collagen. Ka ng collagen. Usahay ko no, dili maayo Dili way kito. perfecto. Usahay, maayo ati pre. Usahay. Kay ka na ko no, mo usag, mo us ko na na. Ato na magpundok, asa dapit siya magpundok. Muna magbitay na lang. Manghupong no. Oo. Siya di pre, siguro magyun na yung board. Di, murag dili, Goliath, paminaw ko, murag di na sa tingali mausab. Ha? Di na sa mausab. Dili, maayo na dili ka magpausap sa gibuhat sa ginawa ati pre. Dili, usa ka ni adto, doon na ko plano, ana ka dugay na, doon na plano ka na tang eye bags na to. Oh. Pero gibati ko kahadlok board. Bitaw. Masok ko nga, ay, di lang ko nag-guessel din ang doktor para anang mga eye bags. Ikuha ko nun isa na ka ng ang tambok ko no. Ay, tama. Skripon ko no. High-tech na kayo? Pero nahadlok ko, gibati ko kahadlok baga. Galibong sa din, ano nyo ako makakita. Ano makakipay bugon? Ha? Ano kipay bugon? Dili man yung paibugto. Ano Las Vegas? Gusto. Kuha lang board, dili man ingon nga magpaibog ta. Kanang para sa imong galing. Pugong si Dan. Nindot ka tanaw, di ba? Ito yung katadaw na di pre. Mao ba? Thank you kayo, Goliath. Murag muni ka sapon. Laina ni mo board. Buti pa rin nawayon nga, buti pa no eh. Sa totoo lang. Dili, kanang pangarte nga, dili punaan. Dili ka nang i-inject yun sa. Kanang mangarte ka nga, mag-ilis ka lang tarong, manglimpyo ka sa malawas. Welcome lang ba? Mamulbos ka, burak. Mamulbos ka. Kaya ni simot ba, board? Dili ba kong dato puti? Karaan sa tanang burak, sir. Manuday kang tarong. Kanang na ba? Magmapit ka mga regular. Mga regular. Kasi magkagalingon. Oo. Bisa sa laki, di ba? Inalapod nga dili ka hamos tanaw, di ba? Wala dili kinahanglan. Mga regular lang, Marta. Ayun nga anak, manghupong-hupong ko na, maghubaw-hubaw rin mo na. Abi ni mo po, maklaro na ba ka na, hindi na ipita ipausap, pero i-inject. Klaro eh. Maklaro ang ilang inusapa, no? No? Klaro gano'n kuhan. Matod pa ni Bortiban, mag-uniform na ang naong. Uniform, ragwitch ba? Na City Hall. Mag-uniform na ang naong. Uniform na City Hall ba? Di lang itong nasa City Hall lang. Sige, ano lang Marta, no? Sana, hinay ka naman ha? Bitaw. Sige, kuha na lang. Pabuta lang ng tingali o bayintag maayo. Hindi na sila mahiyos, board. Kurayot na, mukuhan. Okay. Kanining tuog ni mo, marunong susi. Kay murag nasudla naman to siya sa tupa ni Burot. Inig mo abot sa ubos, ay katong dapit nga wa na collagen, tingali ambot lang. Unsa mo, sag na. Ipamintin na. Kakapoy po, no? Ipamintin na, kaya maana doon sa limong bana. Depende naman sa sana nagsigitan. Pero kani ato board wa man ginano nga karon grabe na kaayo. Kanan computer mo ron, no? Ano mga cyber sex, mga makita ng katus gawas. Mga nga grabe ron ang kaning mga internet, no? Kani maghubo ka da sa kuan webcam. Kani ato ang babae natural lagi ang beauty. Pure ilagi na beauty gid nila. Di makita ang BTS. Kiting ra. Karon sige, mao gud ang panahon. Dalisog man. Dalisog. Climate change. Ano lang Marta, no? Pag-reglar lang nun. Ayan na lang usba-usba ng naon mo. Bitaw. Pag-reglar lang. Saway nung kasbana ni mo. Magabi, mamutang ka lang kuan din na cream nga para pahamis sa naong. Namay na ga. Mo kuan imong naong baka nang mo haslag. Di ba mo ito? Ana lang. Okay ra da. Dili mo kunot at press. Nasa ina na pa prevention sa cause. Nay kanang paspas sa scanan kanang balibo. Ngayon ka naman, board, oy. Basta may pagtuon mo sa abugon. Abugon kayo.
Ato lagi pakatawas Marta, katawas si Marta. Na ano lang pagbasa lang na Marta. Oo. Kaya na naman na, himo naman na nimo ang pagpausap, okay ra, pero kuha na lang kanang, ang imong kaugalingon na lang nga, hygiene sa imong kaugalingon. Oo. Pang limpyo. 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 Neat ka, tanawon. Kanang yung importante nga i-hygiene, kanang yung limpyo. Sige, Marts, ha? Salamat sa mga padangat itong tulumanon. Kuna ko ang pasol.